Handa ang kape. Paano kape? Imong gipaniud to? Ginoo. O kani panay unay palit pa ni magbugas oh. Nay. Maingod to. Ha magkapadulong. Ato sa uma. Agto ka sa uma? Oo. Magong samang ka sa uma. Yung hagulay. Mga gulay. Pila na may edad nimo nay? 77. 77. Unsay ngalan nimo nay? Erlinda. Erlinda. Napakay asawa ka nay? Patay naman akong bana. Patay na mong bana. Na kay mga anak. Naku mga anak na mas medyo. Tos lagyo. Unsa man ning lugar agi diri nay? Unsa ning lugar diri ah? Saan ko pa ni Danapa? Sakop sa Danapa. Ang Danapa dito sentro di ba? Oo, sentro. Kalayo kayo ni baktas ni padulong diri. Oo. Imo agto ka sa uma. Pag sa ubos. Agto pa jud ka sa ubos. Oo. Dito. Dito ang imong uma. Unsa may imong mga tanom dito nay? Sa akong anak ko. Lumamar sa akong anak. Ay uma sa imong anak. Mais. Mais, Bulanghoy. bulanghoy, Kamote. Nana. kaing anara, imong kwan. So kibali nay sa inyong balay, ikaw na lang isa nagpuyo. Oo. Nya nganong wala man ka nagpuyo sa imong mga anak nay? Di ko ganahan mag-ipon. Di ka ganahan mag-ipon. Sus Ginoo. Pero sustentado pa kasi imong mga anak nay. Pasahay. Usahay, Kung makasobra sila bugas, tagaan ko. tagaan ka. Kung wala na. Ganina lagi na balo ko. Anak ko kay mga bugas. Unya pa sa hapon ang bugas na. Kuha man ko ipanyod to. Isa. Mamayro na ito na mauwaman ko. Nipalit na lang kong pan. Nipalit ang pan. Mo'y imong gipaniud to. Oo. Diyos ko, paano imong gipaniud to? Pan sa kape. Sa at paano kape? Imong gipaniud to? Ginoo. Sa imong paligidaro nay mo makaantos kad pan og kape? Na. Agwan taon na lang doon sa may lain. Agwan tahon na lang nimo kay walay Huwag lain. mo kong dagat silingan. Maulaw ka mo dagang silingan. Huwag kong dagat silingan. Bisa nga ilabunilo. Pasay. Babalo ako sa kasalman. Oo. Hindi ako nila. Tagaan po ka. Maayo noon. Matay akong dong agon. Pila na katuig na matay imong bana nay? Pila na katuig na matay imong bana? Pat na katuig. Upat katuig na. Sige lang nay, ampo lang tas Ginoo tanan ha. Wala niya. Tanan kalisod na to nay. Iampo lang nato sa tanan sa Ginoo Kasi no. gani, kahilak mangali kong gabi eh. Ngano man nay? Eh, di ko na ako nga. Pagkaong mawa ko'y bugas. Asa mo ko bugas? Akong anak na iyon matuboy bugas. Uwang, tanaw ko silingan, uwang mo ko mo doon. Maulaw ka mo doon. Di may yung kwarta itong paghahol. Tagaan ko ng 30. May akong palit-palit ko kan. Wala akong lang tanong gusto mo ko. Muna giingon sa imong paghilak gabi inay o sa imong pagampo gabi gidungog yun sa Ginoo ha nga magkita ta karunay. So karunay dili na ko magdugay istoryahan ako ihatag nimo para makapalit kag bugas. O sige nay kaninay. Salamat. Way problema. O kani panay unay palit pa ni magbugas O kapalit pa ni mo tanay bugas. Ikaw na bahala na ya ipalit mo bugas sudan. Ha? Kampo lang ta sa Ginoo tanan na ya. Bugas sudan palit ko kung tambal. O kana na ya. Mas importante na italawala sa atong naagian nga sitwasyon karon. Ang atong una sampiton ang Ginoo gyud ha. Kaya ang Ginoo nay o kana kaya ang Ginoo nay nagtan-aw ra na og unsay atong sitwasyon karon ha. Ang Ginoo mo'y magpaigo sa tuwa tananay ha. Ang kanang imong anak nay nga dili ka matagaan basin pud naglisod pud na sila di ba? Sige lang kay naa pa may plano ang Ginoo para sa imo ha. O sige na ha. So karon nay ang gusto nako nay muuli na lang ta. Dili lang ka mo adto dito no. Ha? O sige. Yung balay nay. Nang kung balay de ka nang nabitaw tigbalay nga wa na human ka ng payag. Ubalay kayo mo. Ako hidaan ng tabil-tabilan. Aguban po yung balay nay. Oo. Tabil-tabilan na ako parang pakaida. O sige nay. So karon nay ani na lang. Ihatod na lang ka dito sa inyong balay. O sige. Dadali. Aman dapit ninyong balay nay. O ta, banta na ita. Mo ni mong balay nay. So ikaw ray isa nagpuyo diri no? Sige mo sunod ko nay ha. Ginoo ko guba kasi mong balay nay delikado naman ay ugnay halas nay. Ginoo ko. Hala. Ginoo. Mo rin ipalay ni nanay mga ma'am sir. Amang kadapit matulog nay.
Muna imong mga gamit. Mao lagi. Ha? Guba na dito yung balay ni nanay mga ma'am sir. Nako. Nawala naman ni nay. Walay 200 na iba. Sing may mga halas din na iba. Ama ko. Ha? Nabot ko na ipabutan. Kani kinsa man ni imuha ni mga sinina? Basing ni mga Mata di ang basing ni mga halas diri anay. Delikado ka na iba. Amo ang niya. Mga una niya. So karang mga sir na hawa jud ko nagtuo nga mga may balay ni nanay labi ni kaguba. Ginoo. So nay kaning dili na ko magdugay nay ha basin tuloy-an sa Ginoo nga makabalik ko ha. Ampo lang ta kanunay sa kaitas anay ha. Sige nay amping ka kanunay ni ha. Sige nay. Adto sa kunay.